Usa ka caretaker sa subdivision ang gidala sa korte sa kapulisan gumikan sa formal nga reklamo. Sumala pa nagpakabana ang maong caretaker apan nakasuhan. Unsa ka ang rason? Napriso karon sa sulod sa Silda sa Lagao Police Station ang usa ka lalaki nga dayo sa Jansan. Human siya gireklamo sa tagbalay nga nang labay og bato mao nga nadamyos ang salamin nga may balor 12,000 ka pesos. Ang akusado mo si Jovin Tisado, 33 anyos, walay asawa, libor og nagpuyo sa Purok 19, Barangay Lagao. Gidakop kini gabi sa Disyembre 17 og naghatag sa iyang pagpaklaro si Jovin kabahin sa nahitabo. Naglabay ko bato sa balay kay nangin ako nakita nga tao nga si tuyok-tuyok sa iyang balay. Tapos ginapasiga ang suga. makita nga mingaw ang subdivision kung asa gitudlo nga nitabo ang pagpamatog balay sa taas nga opisyal sa usa ka ahensya sa gobyerno. Halos walay tao og wayang pa ang lugar. Usa ka kahira sa dakong kananan sa mall ang nakuratan sa iyang nasayran nga anana sa sulod sa presuhan ang tao nga ilang gitawag nga kuya kun moagi sa guardhouse. Sumala ni Cheryl Bertolano nga sa iyang pagkasayod, sinaligan sa subdivision ang lalaking gipapriso katagbalay. Sa usa, tagagabiira man may uli dere. Duty man pud ko, bunta gabiira tapos pagkaman dakpan man na siya. Gilaan pa siyang kawatan nga caretaker man na siya dere. Disyembre 18, formal nga gipasaka ang reklamo nga malicious mischief batok kay Tisado. Samtang nagahandom kini nga may istorya personal ang iyang amo. In the heart of changing lives, kini si Verd Jason sa 89.5 Brigada News FM Jansan, The Michigan News Authority.